Dili ko kasupot sa akong nabatian. Mura ba o kabalon ako na ikaw ang dapat makauban hangtod sa kaangturan. Pero murag di man uyon atong kapalaran sa ato ang duha na magkahiusa sa atong guma. Paita pa sa untaman kung dili gyud para sa duha, lawaton na lang pa o buksan ta ang istorya kung di ikaw makauwi.